Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Sumbayan ta karon ang suwat tampo nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Jona. Sa panag-atubang nila ni Papa ug sa akong ex nga si Glenn, nakadawat kini og sakit nga mga pong gikan sa akong amahan. So kadi ato nilurang na si Glenn sa iyang pagsigi og samok nako. Nanglapay pang mga adlaw humani atong mulargahay nako paingon sa Manila. Aron ato nako kumplituhon ang akong mga papilis alang sa kong pagpadarbaho niya sa Florida, USA. Gitreat nako og panihapon sa restaurant si Jet. Apan may mga sulti niya nga medyo light yun. Ako na lang itong gibaliwa. Niya ng pagkaugma, nipaabot nako sa airport kay misaad man siya nga mong pagikan. Nanawag nako si Mimi nga kauban nako sa bangko ug mao'y nagpahibaw nako nga nadisgrasya si Jet. Paingon ang unta kuno sa airport, apan nadasmag sa dakong truck ang taxi ngayang gisakyan. Dead on arrival kuno si Jet sa ospital. Bisan pa man sa maong insidente, nipadayon ko ubos sa pagtugot o pagsuporta sa akong mga kinikanan. Sa Manila, pila palang kaadlaw sa akong pag-apot, nanawag si Papa Enrico. Tuoday pa. Kumusta man ang haya ni Jet? O ang iyang-iyaan? Wa ba ni masuko na ako tungod sa nahitabo sa iyang pag-umangkon? Ha? Papa Enrico? Wa kay angay kabalak, anak. Wa mo ba sulibo ang mga kaliwat ni Anhing Jet? Ilabi na ang iyaan ini. Salamat sa Diyos. Kaya guilty ba yagit ko pa? Og nabalaka ko nga tingali gibasol ko nila. Aksidente ang nahitabo na. O nasabta nila kanang bahita. Busa, wa kay angay kabalakan. Daghan kayong salamat sa imong pagpahibaw na ko ng bahina pa. Di na kinapugnan. Mular ka na kikupaingon sa States. Sa Florida. Unya na lang dito inikabot na ako sa airport. Manawag ko nilang papa o ni mama. Mayo hinuod kay nadawag ka gyud na. Aron mo magkasulti si mama ni mo Carmeling. Nakanadayro diha sa naiya airport sa Manila, na? Opa. Nanawag kong daan ninyo ni mama before ko ni-check-in para sa immigration pa. Dito ka lang ngayon. Ihatag di kang mama ni mo. Paliho kong mama pa. Hello, Nak, Day, Jona. Ma! Hello, Ma! Mularga ka na gyud kadto sa layong dapit. Nak, pag-amping bayagid in town dito.
Kamusta diha si Papa, ma, ha? Pag-ampingsan mo diha. Mahal kayo mo na ako, ma. O kining ako pagpaningkamot ka maka-abroad. Apel mo ni Papa sa akong gitaga. Walking distance siya ang atong dorm sa bangko nga at do sa ugnya ka magtrabaho. Ah, okay. Thanks for the info, Jambi. Cute ka mo smile, Chon. Hello. Thank you, cute. Abi ni mo, flattered ko nang imong gisulti da, Jambi. Lain na ba ko kung mao ni mo admire kay tinuod bi agit na. Wagi atik, Chon. Salamat. So, okay na, Chon. Napahimutang na ang tanan ni mo mga bagahe sa butanganan. Kung gusto kang mo pa Hawaii, higda lang tiha. Kay ready na maginagdaan ang imuhang kama. Wow! Kanais ko sa akong bed. Huy, maikog man sa taoy. Hanay na kaayo pa. Ay, unsaon, nag-ready na maginagdaan ang imong ka-roommate. Way kabutangan sa kong kalipay, Pristela, nga maayugod kaayo si Jambi, nga ako karong mate sa dorm. Ug ako sa niya siyang kauban sa trabaho. Maisip yun nga katumanan sa kong mga pangandoy ang akong pag-abot sa Florida, USA. Sobrang happy gyud ko, Jambi. Kay wag gyud laay ang akong first day karon din sa Florida. Ayaw ka balaka, Chon. Kay mapinanggaon kinig amiga ang imong ka-roommate. Salamat. Good morning, sir. Yes, good morning. You're Miss Jona, right? Yes, sir. My name is Mr. Clayton, and welcome to the state of Florida, USA. My pleasure, sir. And glad to meet you, Mr. Clayton. Are you ready to be with us in this one of the very prestigious financial institutions here in the United States? Yes, Mr. Clayton. Always bear in mind
That as a bank accountant, your job is to review finance-related information and prepare accounting reports for this bank or financial institution. Is that clear? Yes, sir. Okay. Then good. You are also required to maintain records on financial assets and financial liabilities. Can you tell me more, Miss Jona? A successful bank accountant has experience with tax laws and understand how they affect the financial holdings of an institution. Very well said. You're great, Mr. Tuna. So, to carry out your duties, you need a strong analytical skills and must be comfortable reviewing large volumes of financial transaction data. Hello, Jona, nak. Hi, Papa Enrico. Hello, nak. Day. Ma Carmeling. Amping begin in taon mo diya sa ato, ha? Tuo day, ma pa. Start ako og work og sa trabahoan akong bangko din sa Amerika. Uy, congrats, nak. Proud kami ni Mama Libo. Tinuod na, nak. Good luck sa imo unyang trabaho diha, anak, ha? Salamat gid kaayo ninyo, ma pa. Og isip inyong bugtong anak. Proud kaayo ko nga kamumoy akong nahimong ginikanan. I love you, ma, pa. Happy gid kaayo ko for you, Chon. You're great, ingon pa ni Mr. Clayton. Satisfied kaayo siya nga nag-review sa imong credentials. Thank you, Jambi. Muhagit ko sa akong ka-roommate and at the same time, akong office mate starting tomorrow. I'm so lucky nga nakaila ti ka din is Florida, Jambi. Kisama gyud sa igsuon ang imong pagtagad nga rin ako. Hey, guys. Your attention, please. I would like to acknowledge our new colleague, a migrant worker from the Philippines. Please help me welcome Miss Jona. Kinahanglan nga mag-amping ko sa akong trabaho. Kaya nag-adjust para bakit ko. Kinahanglan kid nga ako ni ma-double check. Hey! Relax lang, ha? Di kayo palabit, Chon. Yup. Thanks sa concern, ha, Jambi? Asa man din si Papa Enrico, ma? Ay, wa pa man mauli, day. Oh, mao ba di ay, ma? At dahil koan ba, na ako'y isulti ni mo. Ay, kasuko na ko, ha? Ha? O, sa'y buti may pasabot, ma? Ay, si Glenn ba, day? Ang imo kanhing uyab. Naluoy man ko, day. Giduoy ko niya dito sa merkado og ay namugos gid pagpangayo sa imuhang roaming number diha sa gawas. Aron kuno iya kang makontak. Oh, si Mama ba? Iya pa magigitagaan, uy. Ay naluoy lagi in town ko niya day uy. Nakita magod na ako unsa siya ka seryoso nga naghangyo na ako. Ma,
Hello? Hello, Jona? Ako ni, si Glenn. Glenn? Unsa naman sa imong tuyo, ha? Unsa? Tungod sa kamaluluyon sa kong inahan, naka-access gyud si Glenn sa akong roaming number nga gigamit. Mga kasama atong sundanugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Jona ginining atong tulumanon, BagOng Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.